Kahibaw ba mo nga gawas sa paghatag og regalo karong Pasko, importante usab ang mag-ehersisyo. Matud sa award-winning fitness consultant nga si Dean Hedgkin, ang Pasko usa sa mga adlaw nga daghan og kaon ug dili malikayan ang pagsaka sa timbang. Dugang pa ni Hedgkin nga angay dublihon ang exercise regimen sa Disyembre tungod sa daghang calories nga makuha sa mga pagkaon. Ako si Pagtubig Christy, naghatod ng mga gagmay ni kaalam. Mayong buntag, ania ang mga pinakawahing kalihukan o panghitabo sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated. Gipanganlan sa Regional Development Council kon RDC Region 7, si Roberto Aboitiz isip maoy mo representar sa grupo sa pagbutyag sa mga lakang sa Metro Cebu Development Coordinating Board kon MCDCB. Si Aboitiz kinsa presidente sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated kun Rafi, nilingkod pod isip co-chairperson sa MCDCB. Sa katapusan, nisalmot ang Rafi sa gipahigayon nga Harmonizing Conference Workshop sa Department of Education. Ang Rafi nipakita sa ilang 3-year blueprint alang sa Values Education Development Plan sa mga estudyante. Tumong sa maong kalihukan, mao ang pag-usa sa mga plano sa gobyerno ug non-government organizations mahitungod sa pagpalambo sa edukasyon. Ug mao kini ang mga nahitabo karong simanaha sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated. Kini si Pagbuhi Heidi, maayong buntag. Aangat ka sa pagsusumika, aangat ka sa bawat kayod, kahit anong pagod, aangat ka. Kasama mo ang Julie's Bake Shop sa iyong pagsisikap. Aangat ka, Pilipinas. Please, aangat ka, Pilipinas. Paring Vic, long time no see. Asa naman kagatrabaho karon? Pre, ikaw man dahi na. Katrabaho ko sa kumpanya sa Saudi Arabia. Bago pa lang ko nauli aron mo bukasyon. Ninduta good. Unsa may nahuman nimo? Eskwela ko og computer hardware servicing nga TESDAS certified sa USJR Recoletos Industrial and Technological Training Center. Wala na ko damha pre. Kung tanan ako nga nakatunan sa USJR RITTC, ako gid na apply. Ug lain pagid pre. Nasig ko'y kadungan nga training sa lain nga buo nga kurso ug karon nakatrabaho dayon siya sa usa ka kumpanya human sa iyang training. Nga una, mo enroll na pad ko karon og lain nga kurso samtang ni bakasyon ko para akong magamit sa akong kumpanya pre. Ninduta good ana. Unsa pa may laing short courses na ilang gi-offer kay aron may eskwela ko? Ang USJR RITTC adunay 14 nga TESDAS certified program nga imong mapilian karon. Sama sa medical transcription, computer programming, bread and pastry production, dressmaking ug uban pa nga hindi man kaayo karon. Hala no? Madto niya gyud ko sa USJR RITTC aron mangayo ko og requirement. Sige, salamat ha. Alang sa dugang kasayuran, mahitungod sa mga mubong kurso nga gidalit sa USJR Recoletos Industrial and Technological Training Center, mahimong matawag sa numerong 354-8405 o sa cellphone number na numerong 0917-632-0576. Iyong sipag, aangat ka sa pagsusumika, aangat ka sa bawat kayod, kahit anong pagod, aangat ka. Kasama mo ang Julie's Bake Shop sa iyong pagsisikap. Aangat ka, Pilipinas. Please, aangat ka, Pilipinas. Nangita ba kamo og mukarga sa inyong mga dagkong mga kargamento paingon sa Visayas ug Mindanao? Ang Gothong Southern mao'y tubag sa inyong panginahanglan. Ang ilang biyahe gikan sa Cebu paingon sa Manila kay matag Miyerkules, Sabado ug Domingo, ug paingon sa Cagayan matag Lunes, Huwebes ug Sabado, samtang paingon sa Tacloban kay matag Sabado. Ang ilang Manila to Cebu nga biyahe matag Martes, Huwebes ug Sabado, samtang Manila to Tacloban matag Miyerkules ug Huwebes. Samtang Manila to Cagayan matag Martes, Huwebes ug Sabado. Alang sa dugang nga kasayuran, mahimong mutawag sa Gothong Southern Cebu Branch sa numerong 231-7100 o sa Manila Branch 527-6977. Mga igsoon, atong takna, alas 10:22 na
Og kining ato ang time check dalit ka nato sa Julie's Bake Shop og sa atong mga sponsors. Kaninyong tanan daghang kayong salamat. Okay, balik ta mga igsoon, no? Ang ato ang pangutana mga igsoon kung unsa may gusto natong mahitabo sa Pilipinas og ingon man sa ato ang dakbayan. Nining umaabot or nining tuig 2013, no? So taud-taud atong basahon mga igsoon ang pipila ka mga tubag, no, sa ato ang mga kaigsuonan pinagi sa ato ang Twitter account, no. So mo na nga giawhag mo namo sa pagpadangat sad sa inyong mga mensahe aron sad mapaambit nato ngadto sa ato ang mga kaigsuonan, no, ang inyong mga panahom, no, kabahin nining ato ang tuig, no, 2013 sa ato ang mga gipaabot. Okay, so balik ta, no, kaganina, no, gi-emphasize gyud to ni Sir Rene Poca, no, ang sa politics nga side nga kung mag-unite lang yun, no, gitan-aw na to nga ang common interest sa katawhan. So kung kinsa man ang atong mga leaders labi na gyud nining tuiga mao man ang election year, so atong gitan-aw nga ang atong mga leaders, no, kung kinsa man ang mapili, magtan-aw gyud sa interest sa katawhan, no. So bisan pa sa unsay mga ilahang mga priorities apan gitan-aw gyud nato nga ang interest sa katawhan mo ay ato ang apas mga igsuon. So muna nga magamputa, no, nga pinaagi sa giniyahan, no, sa ni Senior Santo Niño og sa ato ang langitong amahan nga unta mamaayo, no, ang ato ang dagan ining tuiga sa politika man, sa ekonomiya ug sa ubang aspeto, no, sa kalambuan sa ato ang dakbayan ug syudad, no, dinhi sa Subo. So muna nga mga igsuon, taud-taud kuyugan ta sa ato ang mga bisita. Kuyugan ta sa itong mga bisita haron ilat ang katagaan sa ilahang mga panglantaw, ilahang mga panghuna-una kabahin sa mga aspeto, no, nga ato ang giisgotan mga igsoon. Mga igsoon, nasa linya karon si Sir Ferry Fajardo. Sir, mayong buntag. Mayong buntag. Sir, si Tats ni sa pagtuki, no, kuyog nato si Patrick. Yes sir, una sa tanan, Happy New Year og kanang pitch senior nimo. Luna, di maklaro. Sir, nining ato ang tuig karon 2013, unsa may imuhang mga panglantaw sir when it comes to economy, no? Dinhi sa ato ang dakbayan og sa lalawigan sa Sugbo. Hello sir, Sir Ferry. Hello, Sir Ferry? Hello, sir? Sir Ferry? So, mga igsoon, taod-taod, no, atong balikan og tawag si Sir Ferry Fajardo, no, usa ka ekonomista haron ato sa siyang pangayuan sa iyang mga panglantaw, no, labi na gyud sa ekonomiya dinhi sa dakbayan sa Sugbo, no. So mo na mga igsuon nga kuyugan unya ta haron iya ta katagaan sa iyang pagtan-aw, no? Unsa man, no, magpadayon ba gyud ang ato ang kining gitawag nato economic boom, no. Matud pa ni Sir Ricky Poca kanina positibo siya tungod sa mga timaan, no, nining ato ang ekonomiya dinhi sa Cebu. Yes, good morning Sir Perry Fajardo. Hello sir, nata karon sa programa sa pagtuki unya una sa tanan sir, amo kang i-greet, no, og Happy New Year og pitch senior nimo diha. Yes, sir, nining ato ang ekonomiya dinhi sa Sugbo nining tuiga unsa may imuhang pagtan-aw sir? Linangkob nga pagtan-aw. Hello sir, madungog ra ko nimo sir. Yes sir. Yes sir, unsa may imong pagtan-aw when it comes to sa atong ekonomiya dinhi sa Sugbo nining tuig 2013 sir? Ang kuan karon, ang Pilipinas maayo magdagan sa atong ekonomiya, may pagkatingad-an gani kay ang global economy karon mahinay man tungod sa
dili maayong ekonomiya sa Europa, Mhm. pati na sa Amerika o gani ang China mihinay usa. Pero basin pa sa dili kayong magdagan sa tibok kalibutan nga pang-ekonomiya, ato nakita nga ang Pilipinas medyo lahi og dagan, mas makusog kaysa mga daghang mga panahon nga nangagi. Sa una magod ang Pilipinas biya kayo sa atong mga silingan, sama pananglit sa Taiwan, Hong Kong, Singapore, even sa Malaysia ug Thailand na biya na ta kaayo. Apan karon siguro sa pagkausap sa atong panggobyerno nga maayo na ang pagdala, labi na kaming pawala sa kurakot sa gobyerno. Medyo may dako og pagsalig ang atong mga negosyante niya, murag may pagsulbong ang atong ekonomiya, atong nakita sa may aging tuig nga may target kita og 5 to 6% economic growth rate. Medyo nalabwan pa gani sa first 3 sa fourth quarter nakita nato na atay bagyo midangat sa Mindanao. Siguro apektahan ang atong agriculture, pero agriculture karon gamay na malagpahat sa tibuok nga agi nato sa pang-ekonomiya, so medyo dili kay ta ma-worry. So bisan pa sa bagyo sa Mindanao atong December, atong makita nga sa tibuok tuig 2012, masiguro nato nga ang dagan sa ekonomiya mo labaw pa gani sa 6%. Now, karong tuiga, daghang nagtanaw nga pareho ra gihapon ang dagan sa atong pang-ekonomiya ug mas makusog pa gani kay naatay maabot nga eleksyon nga sa ato nang nakita sa mga miaging panahon. Kung naay eleksyon mo daghan ang kwarta nga mo pasad sa atong ekonomiya gikan sa atong gobyerno. Usually ana tay mga projects padaganon kinig dali ko na election, kadhasab kining mga panggasto sa atong mga politician, daghan kay na sila mga giandam para sa election. Tanan mga kwarta ana mo ang na sa mga kamot sa katawan ug sa mga negosyante, mao na siya nga makasulbong na pog additional sa atong ekonomiya. So naay mga pagtan-aw base na sa atong mga ekonomista sa gobyerno nagingon nga ang pagdagan sa Pilipinas karong tuiga mas makusog pa kaysa may aging tuig. Now hinaot pa unta, pero naalang ko gagmay mga problemang makita pananglit sa 2000 last year sa October. Akong nakita sa mga statistics sa gobyerno nga ang atong pang-employment imbis mo daghan may gamay hinoon, medyo ang dagan sa atong ekonomiya although makusog, dili kaayo makusog ang pang-empleo sa katawhan. So naapatay problema sa employment. Hinaut-taunta nga karon tuiga kanang mudaghanan ng project sa gobyerno, labi na kanang naatay private public partnership program nga magpa-implemented sa mag-implementar sa mga dagkong project sa Pilipinas. Labi na apil na ang airport nato, terminal sa Mactan nga bago, o hopefully i-apil pa gani ka ng airport sa Panglao Island. Now election, PPP nya maayong pagdagan sa mga investment sa atong private sector, kana ako makita makapadaghan sa atong makapakusog pagdagan sa ekonomiya. Ako nakita lang nga kinahanglan usab nga kining mga pagkusog sa ekonomiya maapil unta ang atong katawhan pinaagi nga pagsulbong usab sa atong pag-employ. Now another problem sa election ako makita kinitong inflation, kining pagsaka sa presyo. Usually kung naay eleksyon naghanggang kwarta magkatap sa katawan, ang atong mga presyo sa mosaka o kalit medyo problema na gamay. Although ato nakita sa mga miaging panahon nga hinay na ang atong inflation rate kay maayo ang pagdala sa central bank sa pangwarta, dili kay sila pasagad o kang atong banking system medyo himsog karon, dili sama sa una nga 1997 for example nga pagtakilid sa Thailand, takilid po ta karon medyo kusga na ta.
So, meaning to say, sir, maski unsay kahimtang karon sa global economy, makaingon ta matud pa nimo nga ang atong ekonomiya dinhi sa Pilipinas ug sa dakbayan sa Subo di ra gyud maapektahan.